Yang laki din! Nay, kasla ni Sungak matiagpukpukaw iti saan unay nga dayo anak ko. Ungan pa'y sunga. Tawanan pa'y na sunga. Kasi di ba natulog? Namadakit din nga pupukaw. Sino ti lumaban rumar? Ba't kayo abay? No siya! Awan ka po dang kaunak tumat! Aryosa, ipikpik sana ti pukaw na. Ay, ti awanan pain at talaga dayja Sungak. Kanayon latan akasta ti aramid na. Ang narunanang, ilagbain. Tunggal mabartag. At datangag pupukaw. Unam lano kabaalan na amin at tao. Nakalaslas tugit supot man. Dayta nga rod ka. Lastog na amin alastog. Ngam supot mo ti awanan pain. Anton kuan, ibagak lang arog kang kuana. Ha? Paminsan pa ya talaga nanang. Ibagak ko nagtumay. Abay ti ko nanang, di mabuti nga. Oho! Anya laki din da dya sungak aso po. Anya matan ni Sungak. Nalabas matan da dya nga aramid na. Napalalwan naman tinagbarta kay Dirabi. Iso day dyan, nagpukapukkaw mo na yun. Di nga tamabain itikas dya nga aramid na. Ado matan atat tao tinang bagbagakan kwa na. Ngam awan latamot ti pagbaliwan na. Agpaliw ay ang amin digas dyan style di tao. Saan? Ay una yan. Jak nakaturturog idirabi Kapo iti panagpukpukaw na. Puro siya nga rin bakit? Naimbag pumamad ano apagbiit laeng. Ngam saan magtanagbayag nga agpukpukaw di taigid ti kalsada. Anya lakit di. Bayam, kasak tuman timang pagpagakin ko na. Parang nga datiggan na. Wan man lakay. Sana bali ta agkumpari kayo. Saan mo't siguro agumurakan kan bagbagaan. Pagsayaatan naman. Itata nakariing kan. Rumwar ka. Taing ka manin agpukapukaw di ta kalsada. Una yan! Bigbigat pa lang bakay. Ako ka man ay nga laki. Asino kumati saan ang makaungot itikas na nga aramid mo? Salbag kide. Nya? Kunamla no naturad ka. Sa kalagin tuturad mat no nakainom ka. Aging tuturod man nga ibagbagam. Naturod ang mga talaga. Una. Apa? Anya? Or-orayek arumwar na kiti naglalastog akaroba idirabe ay. Awan damay. Nagtakro na kidi Ni, pasikapay lang ti adaganas nang agsaw di kasta. Good po no mo tibagbagak. No naturod na kumakas kanya kidirabe ay. Akarkarita kida. Di rimorta ko nga. Ay, tsak amukan ka Sungak. Dahil tala kinalaslastog mo na mabartag ka tinagado. Ay kalagbain ka dagiti tao. Anya? Sigamat pare. Apo asino launa ti karakaritom hindi na minsan arabi. Ha? Pukaw ka matapukaw. Rabi ipapat na turubay. Asino pa'y kumangay? Nung sana dagiti karo ba? Naglalastok pare. Salbag da kidi amin ao. Anya? Mamamuti rumar. Uray may isa. Takro da mga gayam. Sika talaga pare. Saan ka kumamata kastaa? Inton kwan, tinutupan da ka. Awan mo na. Tutupang nga ibagbagam magparentawn o. Awan din na to rin amang labang kanyak. Lastog na lang. Kaya ka na. Maputang dapat. Di bagi ka maskula daw. Masa, pailang pinarwar ng takilain. Masal ko naman. Anya? Kaya't mo asawan pare? Dahil taki na maskulado ti bagim ti ikarakarit kan ipampanakal mo? Siyempre! Ate! Hindi iso dagiti lastog kakaraw pa paray. Lastog da lang ti adaw. Yung kinapod no na. Mabutang da kanya. Baklada amin na. Ayan niya laki ti. Kukulada! Nasaya at nagranata si ka Sungak. Ha? Sungak ang mamartag. Ninahan naman. Pudnomot. Ngamday, pangaasim man ta saan mo nga ulitan ti inaramid mo di na minsan arabi Ha? Ado ti kaaruba nga apektado kapoy ti panagpukpukaw mo.
Imbes nga oras di na nangam si kamot. Ada ka di taigid ti kalsada nga agpukpukaw. Kaya't ko nga ron, nana. Apay nga minaya. Aniya? Karkarito ka talaga dagiti lastog akaro ba, nana? Lastog akaruba kunkunam. Kat sikan sa laang mati lastog dito ayan tayaw. Ni nana may. Sana nga karait no saan daan naglalastaw. Nyala. Unay mo dato yung nga nanan. Ayak. Abay syungak. Talaga nga awanan tinabat-bati abain mo? Anya ka di maninday ta klase ti saludsod. Ay bakay. Bigbiga man unay. Di pa'y nakakapiti tao kin nakamulumog. Kada ka man nasumanaaw. Aniya? Bain niya ipagpagam ka tinakas nga raramin. Agasam man, idinaminsan nga aldaw, ni Parim Anton ti may dito'y balay. Binagbagaan na ka. Sa idikalman manan, ni Auntie Mona manan, tinakisaritakan ka. Kanya kumangay, man ano ngay bakay? Ay na, talaga nga awan, tinabat-bati abain mo, salbag ka. Nagado ka nga. Bagbaga ngay, bagbaga. Uli ba? Ibagam kadakwada, tadag itilasto ka karubak, di mapanda pagbagaan. Saan ka asya? Ay, Jack, amukan ka. No, pare ko dati pa nagpukpukaw-kaw, tunggal maparte ka. Ay, iso dati umakariti pagtangan. Unay mo, nagsimpal, astat, unay. Mapandalatan ni Jibakir, ano siya, kung ululimag ijay. Mayat din na ulimag, salbag. Kinapudno na kumari. Siya kun na talaga nga asawa na ti mababain kadagiti amin akaruba tayo. Ay, kat uri asino kat agbain iti kasta nga aramid ti asawa. Anya lakit din. Kanaon kumot abagbagaan, ngumawan latta. Lastod na latta tinagado. Ay, una yun ti asawam, kumare. Konsumisyon at talaga. Nakuna mo na kumare. Agasam man, binagbagaan pa nila kay mo. Ni Auntie Mona. Kansyak nga asawa na, ngumawan latta. Jack mo, no adda pa nga tanamnaman ang agbalbalo. Addalat tanamnama, kumare. Basta bagbaga am latta. Saan ka ang mapukpukawan itinamnama? Addan to latta. Ay, makauma matan kumare. Nauma ako na itikas di nga aramid na. Makainom labasit. Adatan nga pukpukaw. Ako namla no kabailan na amin titatao dito lugar tayo. Ado nga ro din ti mangmangag nga agrekreklamo kontra kankwa na mare. Nang ro na dagiti mabambanog nga agapoy ti trabaho ang makainanamot ko ma. Awanan kumare. Isunsa at talaga ti kababalin kan katatao na. Nasabat ko, hindi na minsan nga aldaw day jasyungak. Binagbagaak ngam awan lata. Baribar ti panagsungsungbat na ti awanan pa ina lalaki. Talagang awan ti dingkin na sao. No, asino man tinaturan kita lumabang kanya. Umar kayaw, tagarambol kayaw. Aniya? Ano po? Speaking kinisyonga, ang damanin dita nga. Ay! Alas 11 tirabiin eh. Aniya laki din ayaday di lalaki. Nakasla taram di pagi. Nay, may kataw. Inton kwan, tutupanda tapag nakman na lagaraw. Umar na kita nalas daw. Uray kayo rin yung kalasada. Uray ado kayaw. May saklain. Mana? Kapag maskularo nga bagay, kaputing yaw. Iso ako limong kailatan. Nakatakip ang mag-iyaw. Anak ko na, anak. Nakaputang kayaw. Kabutang tayo ano, timaskulado abagina. Iso matipukpukaw na. Paiman, tasyak man timapan ijang balay dahin tunpigat. Ha? Una na, mapana ka talaga. Takitag man tilaban tibagpaga na maskulado. Ay! Oho, jak lapat dyan. Ne, mapanak pala kung iji balayo. Nga madda ka maggayam dito eh. Si Kasyo nga. Ha? Nabarte ka pala eh? Ha?
Apay, adda ka din na padangay bagam kanyak si kabakla. Anya? Adda nga rin ikatang ko iti arak. Apay, anya parigo mo yan, oy. Apay sika, naglastog ka. Kasta una lastog mo katsupot ka, Mark. Anya. Lastog mo amin na lastog. Ngam saan ka mo't anak ugit. Gabuta mabutang ka. Ha? Kunamsan na jak mo. Oho, salbang ka kidni. Hoy, mabaling ka din nga talna ka. Kita ang mataglawlaw, Adata dito tirsina nga makasakin hindi bagbakan na ganong tao niyo. Apay, mabayin ka maamuan da supot ka. Ito ulitin na ital na. Ay, ibagbagan ka na kayo karuba. Unay mo Naglastog ni Sungak ngam supot man. Hoy, una yan. Ay nati ibagbagan mamaskulado abagim. Nga ibagbagan pa akabutan kita tao. Isungawan ti mat alumaban ken ka, Sungak. Maskulado nga ibagbagan. Kasan ka mat anak ugit. Anya laki din ko nakmanin. Supot. Tawanan ba'y nagari? Agyaman ta baklang. Tano saan ng mga pinasubsobak tawanan ba'y? Oh, apay anagawid ka kasta. Anya ayamanan ti basol da baklakan ka ta pagpupungtutan manan. Itong pan, iyaramita kitapan. Tay pakat ko yung kalsada. Tapno malay tapan ko kita mantilaing na. Anya? Nagadumat nga imbagamon. Salsalod sudak no apay ngam saan mamat nga ibaga. Ikakman iti pagnakman na rin bakla. Sa ngagpampanuno. Nagsakit tinakam ko kung kuwana. Oh. Ha? Makasapulan nga pakatak itapan. Tapno maagasan ti sakit tinakam kaw. Aramidap ko nagtumay. Nilaki day. Nagkado nga imbagam kunakmanan. Ngam ala, aramidam man no agpaiso ka. Salbag ka kay nga asawa. Ikaw na! Jak man amo kumari. No anya launay ti pagpungpungtutan na kinibakla. Makakatawa ako man, kumare. Ni, taapay kumari. Amom ka din no anya't makagapo? Kat numapan ko man ni bakla ijay balayo iti kalman. Mapan na kumakanubagaan nila kay mo. Gapo iti panagpukpukaw naman ng idi na minsan arabi. Ngam nakita namat ijay tersena ni bakit Magda. Iso abi nagbagaan na ijayon. Anya? Imbaga na kano anaglastog ni Syunga. Karitin na amin, nagiti karitin na. Ngam supot mo, saan anak ugit? Anya? Imbaga na dayta? Wen kumare, naibaga na iti kaadwan ti tattao. Iso akas taunay apungtot nila kay mukan kwa na. Ay, kamaudyanan na. Naibagamot lang ni bakla. Barang man isukit di ti pagbalbaliwan na. Anya lakit din. Hunak-lakit di ano, makaungat ka matkin ni bakla. Ay saan kumare? Anya aga po ang makaungot akot pudno mat asupot. Ano saklang ti awanan bain. Bag. Amo ko na pa'y akas taunay aguram kinibakla. Si Kasyo nga. Napangkamanan na kitismisa yung may saka man. Alaman, ita nga dagkasar dito'y barangay tayo. Ado arak ijay. Inka manin uminom. Agbartek kay ti kas taunay. Kalpasan na, mapan ka manin agpukka-pukkaw, ijay kalsada. Ay, kaya rin to uminaw. Iti ka ano man, pulos. Diya ko naman ang tianak ko nagtumay. Oho! Kunam lang, day taga putan na amuanan nagkikita tao, dinabayag ka sikretom. Nya? Ngampod no, matimbagan ni baklakan ka, sana ya. Ibagam akabutang da ka nagkikita tao, gapot na nagdakkel ti bagim. Maskulado. Ngam kinapod no na, supot ka man. Ay, exert din ka man. Unay mo da. Supo mo tibagbakan mo. Ne, kita hamgat makaungot ka ba'y? Nung wawanti na siya ngay, bagam maguli magkalatan. Kung saan ning kaglaba? Arutin mo rin. Saan ka aday tal? Lumanabig ka rin. Sumungaw ni ba dati? Nasusar mo ba? Di ko namkit de. Matmatay ka, nitibain ka po itipan nakabuking mo. Salbag ka. Naglastog ka.
Nga mabutang kamot nga ron nagpakugit. Isuasupot ka. Ay, si kalaang tilastog asupot. Anusan kalaang kunak manan ne. Ananusan ang kaya mo muso sa ramay. Unay ba? Nay, kasla makapaikawa ita. Ha? Api ang makapaikawa, nana. Itaman pa'y nga awan ni Sungak anay wara dito, gapo iti bartek na. Ay na, namimpinsanin ang nagbalbaliw, nana. Ha? Agyaman nakit di akin ni bakla. Gapukan ko na, kan saanin nga agbarbartek nila kay ko. Kan kang runaan na, saanin nga agpukapukaw dito kalsada, no kasi asumro ti bagtit na. Aniya, ay kasta ka day. Uray anyat aramidag apamagbagakan ko na. Pulos nga awan ipangag na. Tagayam, nila ang bakla ti makapagbaliw kan ko na. Aniya kayat mo asawag. Nang rugay ti imbaga ni bakla ang naglastog ng supot mad. Ay na, kasta unay ababay nan arumwar. Iso nga agdalatan ijibalay minana. Ay oo na yan. Isulagayam dahi tati makapagbaliw kan kwa na. Wana na, ti kinasupot na matgayam ti mangikat iti kinaarang na. Anya lakit din. Among sunga, adon ti tattawa mas daaw, kan maikawa da, atong galadapas kan kat awan kan nga agkaywara. Ay, niya? Imbaga adi, nga isuasaan kan arumrumwar amapan uminom, kan agpukaw, kan agkaret, di takalsada. Gapo iti na ibaga ni baklakan ka. Okay ti sa bamboy, di pe. Katpudnomot, saan aya? Kanya ka mo tinamay. Awan pa'y mo ti panangisaki mo kanyang asawa. Anya nga awan nga ibagbagam. Kat namin anong matan a binagbagaan ka, gampulos nga awan ti dinangag mo, salpag ka. Isu a pagyamanak unay ni bakla. Gapo iti na ibaganakan ka, a nagkaro ti lastog bungom supot ka mat, nagbalbaliw kan. Sang kadaguli mo data support usarin mo una yan. Tangiwa mo. Ay na, saan pa inaladaw ti amin sungak? Mabalin mo pa iti mapan agpakugi. Iti kasta, marunaw manan ti bain mo kat agsubli ka manan iti kinaarang mo. Salbag, anya laki din. Nakulbutay, nasakay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Imbag pa'y ni Kumari Lucia. Ha? Tapay ni Kumarim Lucia Milda. Nakunak ka na imbag pa'y ti Kumari. Gaputan na kay rugi matan iti basit a negosyo na. Apay, at daya negosyo nan. Kat no aglaklako iti sidang ni Jasango ti balayda. Kasta ka de. Ay katusto Tapno isupay anayon ti income da nga agasawa. Nang runa kat talon ti anak da. Kat datangay kumamat, alima ti anak na. Kanya. Ay, kaano ang natamot ay ama kay rugi iti uray basit lang a negosyo. Nadanto ka dilat Milda. Saan mat nga amin akayat ket maala iti dinadaras. Makitang danta. Ken, suruan ta ti agtipid. Tapno matungpal day takayat mo. Anya lakit din. Nayda kayo magayang tatapon siya. Anya ngay day ta nakasupot nga imatiyaw. Ha, ay ikwa. Karni dito. Napan ko man ginatag ijaan ni Lucia. Ah, kasta ka day? Kat ado pa'y tilako na. Iyawanan na. Naibusin. Siya karoon tinagilas itilako na akarne. Mabili mo tilako na siya. Anya?
Anya? Kanayon na maibos. Iso kanayon mo't abaro tila ako na no iti agsapa. Ay talaga napigsa at inegosyo ni Marilu siya. Huwag nga ron. Karugrugi na pa laang ado-ada gusto customer na sika. Saan nga bin una adakil ti ipatpatong na kart. Kas jay tutulada ang damot panggap mong agnegosyo. Ay, huwag nga ron tata. Sapay la kumata makarugi ang mata. Adda na panunot ko lakay. Anya day tabakait. Angam, sakbay man nga ituloy mo day ibagam kuma. Pangasi man. Ingka pa agtutbras. Anya? Maditiangot day tangiwat mo, Milda. Pangasim ko nakmanag. Ingka agtutbras. Ado mo tiginatang ko atutpace iti na panalawas Sana ya? Ay, sigapit di mo. Makadadaal ka mo't iti aldaw. Salbag ka. Pudno ti ibagbagak, Milda. Kan may sa, pagsaya atam day ta. Anya lakit din. Ay, ti kunak, umutang aklaangan iti Bombay. Anya? Umutang iti Bombay nga ibagbagamay. Umutang ak iti 15,000. Pagpunak mamot nga, glamo dito yung sakuanan ni Balay. Sigurado ka, kabaala mabayadan no bilang laan? Apo, kaslawan pa nagtalak mo kanyak nga asawam. Mabiit ama ibus ti lakok no bilang laeng. Nang runak at asidad ti paradaan dito'y Balay. Ala adakan ka dahi Tamilda. Ngamsakbay ti amin. In kaagtot bras kunak manayn, pangasim! Kaya't mo asawan, nakautang ka iti Bombay nga ibagbagam, Milda. Wala na, nakautang ak matlaang idi kalman. Kasta ka day, kat kaano nga iti panangirugim panaglako di sango ti balayaw. Intun Lunes, nana. Itaalawas ti kat mo asawan. Wala na. Naisimpaman na nila kayo ipaglako. So, anak kasagana. Tilangan gumatang itilakok ti aramidan mi intun Domingo. Iti kasta, makalako akon intun Lunes. Nasaya at ano kasta, kita ni Lucia, pumigpig sa tirinogyan na aniguso. Uray basit laang ado ti customer na. Huwag nga rod, nana. Sapay la kumangarod takas jay tumat ti pagbalinan ti rugyak a negosyo. Iti kasta, mabayadak ti inutang ko ang kwarta iti Bombay. Sapay dakkel mat agatan, anya lakit din. Aglaklako ka matgayaman, Mari Milda. Ayun, Mari. Ay, nasaya at tada ka. Gumatang kan itilako. Si kakit demot, Mari. Awan pa'y kwartak ita. Awan matan. Awan pa'y di pa nagsusweldo. Alakit din. Uray ipautang ko kan ka. Ha? Mangala kamatan iti uray may 1 kilo a pork. Mabilbilang pa'y lang namin tigim matang kanyak manipod itay bigat. Kasta ka di, Mari? Wen, Mari. Makapaapal nga rod ni Lucia. E di nang rugi kat ado-adagos ti customer na. Kasta talaga, Mari. Di na patagkat itultuloy mo latta. Umadun tulat ta ka di. Sa bagay matkit di Gagangay na la ita, takarugrugim. Ngam no maamuan to amin akaarubang aglaklako ka iti sidaan ditoy. Gumatang dan tumat. Sapay la kumangarod, kumare. Alaan mo ti may 1 kilo a pork. Ipautang ko kan ka, kumare. Ay, kastaya. Diyak napansin 5 basak ngamin ija di kalman. Iso nakitak, Mare. Pinautangan nakpay nga ron iti may 1 kilo a karne. Diyak kumakayat kat. Ew. Musya. Diyak kaya doon ipautang na. Siguro, unay sulaing taat na paglakwan na dito yan kayo. Ano, sa kamapang gumatang ija iling to gumatang kenkwana? Anya? Sino? Di ba ita gumatang kenkwana? Nagturad ang mga irugi ti kasya negosyo. Di na pa'y ununain ti bagina. Kasla imburnal ti angot tingiwat na. Promises. Day tangarod, kumari.
Iso adya kumakayat nga alaan ti karni nga ipapautang na idikalman. Ngam amangan nga minog sakit tinakam na kanya. Kapag ako yun, ayoko. Daya impaburok nila kay ko iti danom. Namintalo na pa ya sinukatan ti danom nagpaburkan na. Tapno ka no maikat ti germs no bilang laeng. Amumutin nga mintingiwat daya Amilda nagpangsit. Di pa makatudpras. Nagyelo aming ngipon na naging hispid at tuma. Ay tako man ti suruan na itangaglaklakon. Tapno ado ti umay gumatagan ko na. Anya laki ti dyan nga babae. Sigamat gaya, Mare. Gumatang ka man mag-itilakok. Bigbigat ka mo't kumare. Mapanak pa lang ang trabaho. Kitisong, si Danyo kadagiti ka trabahuan. Ay, saan mare? Ada balon ko. Kan ang damat balon ta. Si Kakit Dimat, Mare. Italaang nga lakwan kay tilakok. Saan ka pa yung gumatang man? Intol maminsan tulangan mare, ha? Kan may isa, inaldawak mo tama pa ni Iili. Anya ka lakit din, Mare. No saan ka gumatang itilakok? Ibagamlatan na saan ka gumatang. Sana kastaan nagadupay lang nga sasawam. Ala, inka naglugan iti tricycle. Saan ka na sumanao dita? Malas at talaga iti panaglako da bakla. Lumanabas tumat ngamin dito'y balay. Oh, apay manan anak ko namday ta, Milda. Malas nga rod. Basta lumabas day jay dito'y paglaklakwak. Saan ka makalako? Nakarkaro pa'y siguro na isutibwe na mano. Sigurado nga awan gumatang iti agmano. Si Kakit Dimat, tila'y pagpabasol mo iti tatao. Pudno ti bagbagaklakay. Saan mo kanunungan day jay abakla no di mo kayat akitusan ka? Anya? No, dala ko masabali ang mabalin na pagnaan. Saanan ang magmag na dito'y balay. Ay, malas at talaga iti panaglako. Oh, diyak man amukan ka, Milda. No, masabat mo, ibagaman asaan alumablabas dito'y balay, pangaasin na, kanya lakit din. Malaman, Mare, ngam adupay lang tilakom. Paslasan anak naksay. Ay, kasanumat kami na maksayan. Malas tumat kami da dya bakla. Ha? Anyan kayat mo asawan? Kan asino abakla ti bagbagam? Asino pa'y kumangay? No sana da dya abakla kumare managalas ti ugali na. Makamalas. Anya? Mabit lang. Anyat basol lakan ka? Ay, basta. Malas da dya bakla. Basta lumabas dito paglaklakwak, pulos ngawan gumatang, salbagkit di. Ha? Malas di pa na kayo tao no tiyawanan bay na bakla. Total, nasingad kayo mat nga kumari. Ibagaman kin ko na asan ang magmag na dito paglaklakwak. Ala, katuan amare, ibagak to kan ko na. Gabukan ko na, sa anak ang makalaklako iti lakok. Awan pa'y kit din pagbayad ko iti bumbay. Salbang! Pangaasin man, Milda. Saan ko mo atila pabasulam? Gaputa saan ka ang makalaklako itilakom? Ne, anya ka din day nga ibagbagam. Nakababain mo't nga ibagbagam iti tattao. Aga po kinibakla kat saan ka ang makalaklako. Anya? Kasanon, no idaanon daday takan ko ana. Oh, di kat nakababain ka. Oo. No adaman nakababain kada kami adwa, isuan, saan asya? Kan may sa, pudno ti bagbaga. Nilda. Tunggal lumabas dito'y balay, pulos asa anak ang makalako. Ay, salbagkit di. Anya? Malas at talaga di dya bakla. Iso ang malaglagit po ti bagbaga dagiti babakit idi ang malas ka no ti bakla. Sumardang ka man, Milda. No day ta pa nagsasaom iti awan ka iskan na. Ket napan ka nag-toothbrush. Nasayaat ko ma. Tapno saan nakasla imburnal day tangiwat mo.
Anya? Ang mga nuad dapay maawi sa agumatang itilakong. Ay nasaya at matanagranata si kabakla. Ay, nana. At ka tinapating nga ba kayo? Saan ba ta napatag? Kaya't ko lang nga ibagakan ka. Ha? Ibagaklaan, ti kanaw nga ibagbaga da dya Amilda. Anya? Apay? Hatagaan ti bagbaga ti Jamilda? Ibagbaga na kadagay ti tattao. Agapo kanukan ka, katsana makalaklakaw itilako na. Anya? Asino kumakapukan niya? Tunggal lumabas ka kano ijay. Pulo, sa sana makalako itilako na iti agmalam. Nga ure asidag iti paradaan ti paglaklakwan na. What? Malas ka kanaw, sigun kan kwa na. Walang connect. Anya lakid din ti Jamilda? Siyak, paya talaga ti pabasulan na naapasa na makalaklako. Nilo siya kanaw. Iso ka na yun ang maibustila ko na. Gapaw, ta saan ka lumablabas ijay paglaklakwan na. Tiyawanan ba'y nababahay dyan? Tila pabasol na. Iso asa na makalakla ako. Kapoy ti kasla imbur na lang iwan na. Asino ko mga minti may nagumatag kan kuha na nga eh. Agsaupay lang kat kasla septic tang tiangot na. Awan na talaga ah. Anya laki di mo dadayay. Aywan mare, kanayon akas na tibagbaga na tunggal lumabas sa kaya paglaklakwan na. Oo na yan di Jamilda. Tila ipapabasol na. Dahi tangarod ti dakas na. Ibagbaga na pa, asi kakano ti malas no apay asan na makalaklako. Bayang, tamapan ko man ka sa rita, yung paglaklakwan na, hindi maramdaman. Diyan pa mo, basta ka, hindi magpagana, tilikliko na ka. Saan lang asyak tinang ibaga na iti dayta? Ado kami mare. Wala, imbagamot lang na ising kanya. No lumablaba sa kijay. Awan mo tibag pagana. Kan may isa, sa anak mo na magdaga si Jaya. Lumabas aklaan man. Kat isuman, tunggal lumabas ka kano ijay ang matalyaw mo dagiti lako na. Pulos, asaanin ang makalako iti agmalaw. Iso, awan ti may tagumatang itila ako na. Kapoy ti kasla imbur na, lasang aw na. Tawanan ba'y natgayan? Dayta nga rod kat. Udno dayta mare. Isuman ti bagam kan ko na. No negosyo kat panaglako, naskan kumaan na dalos iti bagbagi. Katuan. Agasaman ngamin. Ag-display itila ako na asaan pa nakadigos ka nakatutbras. Sa ita, tila papasulan na. Nakapasa na makalakla ko. Salbang tayo dyan babae. Ne, ato pa lang tila akong ama Remilda. Madlaw saan pa'y anak sayan. Ha? Siguro, si Katimalas no apay asan ang magatgatang tilakom. Nga uray may ti location ti paglaklakwa. Anya? Apay amapan may bagbagay ti tattao aga po kanya. Basta lumabasak ditoy. Kat saan ka na makalaklako itagmalam? Ibagbaga masyak ti malas. Ha? Hoy, tapno mo man niya. No panaglako ti negosyom, naskan anadalos ka iti bagim. Sana kasta. Si kakit di man. Nagano ti lumablabas at at tao nga makastakit din ti bagbagam. Agbain ka kumamat ah. Agbain? No adda ti rumbang agbain. Si Katayta. Saan asyan? Salbag ka? Susuruam nga minta agdigos ka nagtutpras. Tapno adda maawi sa gumatanggan ka. Anya? So nga awan ti mayat agumatanggan ka. Kapo iti kasla imburnal ang iwat mo. Kasla septik tang tiangat na. Salbag kiti. Kinaangtod mo. Saan ka makalaklako? Sana tila pagpapasulan. O di mo kaya't ang matibag ko na nasubsob mo. Mari. Mari nga? Saan nakman nga awagan ako, Mari? Taon ko, Mari, akasken ka nagpangsitingiwa na. Mawata! Kaslaot to! Anya nga ita, si
Kalagat nga ron tinakababay ni tita tao, salbag. Anya? Nagado tita tao nga aglabas iti kalman nga imay da bakla. Nakababain lakit day. Kuala kay. Basol mo no apay akas ti imay na imbagakin ka. Ita, amirism dagiti imbaga na. Pudno matsan ka de. Iso asaan na tila pampabasulam no apay asaan ka makalaklako. Malas-malas ngayon kibagbaga. At daya nga ti tawa malas. Sana na maulit la kay. Ay rumbang lang. Iso atap no adda umay gumatanggan ka. Agdigos ken agtutbras kamet ngamen. Addaken ka ti pari ko. Ngam ipapaasol mo pa iti sa bali a tao. Jesus, baliwam day tanga ugali milda. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Mami, sige mata na. Igatangan ako na baro ang cellphone ko. Aniya, agpagatang ka manen, kat awan pa'y makabulan, manipod ginatang ta ti cellphone mo ah. Daanan! Saanan nga iso ti uso ita? Anya nga ro ti uso ita? Ura jesag 40,000 a cellphone. Nagnginamutan? Kaya't yung nga ron akan tiyawan dakdag iti babarkada. Siyaklaangan ti daan ti cellphone na. Sapay awan kwarta ita. Kat mangibaga kayo kinitatang ah. Sige na mami, please. Nagmayatin ti pa nagmasahim ni tabokot ko bakit? Makaparelax talaga. Amo ka naman ka nagapunti pagkag. Masahim mo din na ito'y sakak. Nagsakit ka ito'y dapanggaw. Nagbugo ka mutlaang itisakan. Nadula amin, mapasmanto pa. Sapay nakarangrang yad mga rod. Ilutan ki ida, hintay turog ko. Lakay. Ada ko maibagakan ka. Ha? Anya day ta, bakay? Kasapulan ka nun ni Lorna ti baro a cellphone. Cellphone manay. Kaano lang idiing katangam. Naila ko pa yan, Jenwa. Saan ka nung aminan nga uso ti cellphone na ita? Ayos to. Binulan mo lang gumatangay. Anusan na pa yung cellphone na. Nay, ape ating madder ka. Saan mo pa yung nailo dahito sakak? Mangtad ka iti kwarta nga igatang ta iti cellphone ni Lorna. Ayos to. Awan ti kwartak. Magbagam ki di dahita anak mo. Nga isardeng na iti kinasosyal na. Ta saan na abagan? Amumot na ni tatang mon. Kayat yung sangon? Saan na akayat? Nyamot ni tatang? Nag-killjoy. Saan kan nga admisuo tamang ipamuspusa nak? Talaga, mami? Wow. Yay! I love you, mami! Kulaklakit din saan ka amaranaan diti waiting shed. Mabalin ka din, ikot inaldawa ka lumabas sa papan agsingsingir iti pautang ko. O, anya ti masapol mo? Amangan mo, mabalin ti umutang. Ay, kunakon ket, kasapulam iti cash. Mabalin ti 40,000? Ay, mabalin ah. Anya ti kat mapanagbayan? Inaldaw? Wenno? Di Domingo? Lorna, apay ngagpagpagatang kamanan iti cellphone mo. Nita, tanga talaga. Pangalaan mi iti kwarta kininanang mo. Ada kwarta yun. Ada, nagadumat ti paggastusan may. Basta. Ipapilit mo launa iti kayat mo. Imbag kumamo no baknang tayo. Kat na naglawa ti daga tayo. Kayat mo asawin, ilako tayo ti daga tayo. Tapno magatang mo amin na kayat mo.
Kunakon ket, sikat masabat kolor na. Wow, nagparibandam na itabok mo, girl. Ijay parang lang tigayim mo, Becky. Ay, ijay. Isumod lagam ang nagpintas. Nagsilang. Kun nagpintas day ta kolor na. Violet. Bagay musika. Manong itim bayad mo. 7,000. Ala, nagngina. Ang mayat sika. San abali, taado ti kwarta. Ay, kut intid ni mami No kasta, inted na niya inutang na kanya. Anya? Imutang kang ka? Timpehan mo, 40,000 sika. Di Domingo ka no ti panagbayad na. No kasta, adan igatang ko iti cellphone ko. Ay, super duper. Sosyalera ka talaga, Lorna. Agtip-tipid tayo italakay. Kahit mo, rigat tibyak kita. So nga anusan tayo pa ilang ti dinangdang. Woy, ore inal daw adinangdang ti sidain tayo. Awan problema kanya. Olor na, ada ka matgaya man o may kantamangan tayon. Kapay naggapam, narabyan ka man na nagaway. Bayam ka din, saan mo nga ungtan. Agtugaw ka dito eh. Ay, anya, matanda ta si daan. Nagpakulay ka man iti bokmon. Ni tatang tila dildilawan na. Bayaman nga minong lakay. Di mo ka di kahit anapintas da ito yung anak ta. Winangam gastos. Agasam na ita di Domingo nga agpaparlor. Conformity style ken kolor dagiti kukuna. Sukat iti kolor ken style iti bok na. Saan na ngamin nga amo ti uso ita? Colorful ti awag iti ray talakay. Mangan tayo kit din, olor na. Agala kan iti sidaan. What? Ew! Anya dahil ka sidaan? Kitaan dito ang style mo. Kasla kaariyak mo pa yun dahil sidain. Natengday to'y anak ko. Dinangdang ko abulbulong. Agsitsida ka mat itikas to idiubing ka Amo yung mat nga allergic ko ti atabagong na. Ngamday ta pala dinangdang ti apanyulot-lotwan. Mami! Mabait lang anak ko. Agin inawak. Umay kanta ito duty inutang yung akwarta. Di mo pigsaan, tama nga numangag ni tatang mo. Pudno ka din nga imutang ka, mami. Katuan dinakmot kaming sardangan akulit-kulitan. Adan baro cellphone ko. Thank you, mami. Di nakarakupan ang mga numatumbata. Nakaragrag sakak ngamin. Adan maipasikat ko cellphone ko. Ay, unayin ba kay? Kanang pudot unay dito'y bangkag. Ay, agreklamo ka pa ilang kat manalon ka nga rod. Nagsakit pa yung tisikot ko. Ano sam, ta saan kamot nag-eskwela? Ni, aldaw gaya mang inakagluto. Unak man no, may mangbalon ni Lorna. Ay na, amo na ayamot ti agluto dayjay. Unay magtay. Inapoy laang magkindinangdang di namaw. Apay, di mo la sinurwanay. Maibagay mat kang ron itilangana ti agaron-aron. Day takal nga may, tabinaybayam nga bali na sosyal. Tumala ka man. Pag-aayat mo lang, awagan na, napintas kan sosyal. Ang saan na mo tabagay, tamarigrigat tayo lang mo, bakay. Siyak ka di paypayapayam? Kituan, pasensyakan atay na yabang ka. Mapaina kami na sumra, dito nakasosyal a restaurant. Kadwak amang mangandag iti babarkada. Paano mapasosyal? Ay, gaya. Inayaban ka, dahil bagamang kaninanang mo. Hoy, excuse me. Mami ko ng mata. Mami? Sige, whatever. Ibagam ka ni mami, tagbayadan niya inutang na. Apay, panagbabayad ka din? Katanya ngay. Di Domingo nga agbayad, kuna na ide. Ang sana nga pakita. Anya nga tano i-message mo laangan iti messenger na. Ay, katwa na. Anya iti account na. Agtudon samot ton. Agarbis laing. Nakakasa na nagiti nila ba akabado ni Lorna. Agkasam man da ito.
Tas si kapay gayam ti manglaba iti bado na. Saan na nga ron akayat nga i-washing ko, ta madadaol ka no, sapay puro a branded. Unay kita pa ng parpariga na dahi tang anak mo king kan bakit. Nay, ada ka mo gaya man, Lorna. Wan tatang, Ingka mga anay, nalpas kami nanangan kaninanang mo. anya ti sindayo. Ay kat dinangdeng isubot yada. Nang restaurant kami, kalagi ti babarkada. Imbag man ta parista-restaurant ka pa'y gaya may. Da kami ang naganak mo, polos asaan kami ang makapangan iti restaurant. Kasano mga men, puro natnatang abulbulong ti sidsidaan tayo dito balay. Mami, agin inawak, mangankan. Agsinsingiran ni Kashmira. Jay kano inutang niyo. Ay nung gayaman niya. Ay sus pa nagbabaya dun. I-message na ka kano iti messenger mo. Imbagam day takin kwa na. Kat, anya nga iti kayat yu. Umay na kay singiran dito balay. Na makita nga ni tatang. Ay amang ano ag-message nga agpaiso. Kitaan niyo ti Facebook yu, mami. Maaguray talik pa sa klaam dito yung inawak. Ay, nag-message nga agpaiso ni Kashmira nanang. Kan ada friend request na. Dak kayat a friend day ta. Kat i-delete yun na. Ay talaga nga i-delete kon. Ang amjak mat amo no kasano. Siya kundi mang i-delete mami. I-block ko ba ikit din ah. Day ko masaan nak amasingir iti Facebook. I-block ko nga ro dun. Wow, i-block mo. Ano iti pagtungtungtungan nyo ita nga gina? Ni tatang. Ilamang mo rin ta cellphone. Wanla kay. Maturog ka. Sumaruno ka. Nga terapi, balikid ka balikid. Jak nga ron makaturog. Apay aya. Nagkapiyak nga minitay. Ay, makadisturbo ka iti panaturog ko. Maturog ka laang ka di. Ay, nyamot ti kasto yung biyaga na yan. Awal na marulun ti kape. Awan pa iti asukar. Kat napudot latan adanom ah. Unay mo ta sakripisyon na ito. Di ka lang makagatangan, iti kape ka na asukar. Manulaang may. Ano saan ta kadilatan noon niya ti adda? Apo, Yolanda, adak. Ha? Yolanda ka no? Iyo po, Yolanda. Ay sus, ano ti aramido na dito dahil taan nagalas abakla. Apay aya. Alabay am, siyak ti maban makisarito kukwanan. Si Kamot, umay kapaymot dito balay. Ay, kasano mo ngamin, in-block nakmutin ijay Facebook. Nagkulit kamot ngamin. Agbayad ka ngaminin Kano saan ka nakulitan? Awan pa'y nga ron pagbayad. Oh. Anya? Kasano nga awan? Nagbayagan yung utang mo. Tumalnakas, ano apigsaan ang mga numangag lakay ko. Kano ka nagbayad nga Anya bayad? Awan lakay. Ala agawid kan. Ay, saan nakapagawidan? Agbayad ka pa yung umuna. Apay aya, anya ti problema. Awan, mo nagkakit din. Nas ka na mamuan nila kay mo, nga dadakkel nga utang mo kanya. Ha? Utang? Di ka lang makaururay mo at agbayad akto ka di. Mano ti utang naging ka? 40,000. Ken, di na pa'y pulos pinaunaan. Heh, anya, nagdakkelan agatad day ta. Inan anong day ta agatad Yolanda? Inggatang na iti cellphone ni Lorna. Anya, naggastos ka iti kasta kadakkel para lang iti cellphone ni Lorna. Agasam na ita. Magtutungtong tayo, madamdama. Anya? Oh, nyatim ako tayo. Apay asaan kayo magtagtagaray? Saan yun sa amin lang nagjimbagak? Nangagmilakay. Saan ko mabalin ngayon ako dyan wang kaw? Taiso ti pag-aradaw. Total, da kayo umit ti nakakaammo ngay mutang. Da kayo nga raw, tirumbang ngagbayad. Anya? Ikarik tatang. Saan ako nagpaspasosyal? Ay, rumbang lang. Nyalaki din day pasosyal ka. Awan pa'y mo titibukod mo abiro. Magpasosyal ka. Nandantun bukod mo apagbirukan. Nyalaki day. Bueno, papagayam,
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kami, iti kay Manang Tarabay.